Nagtala og 8 ka kaso sa Omicron variant sa COVID-19 ang tulo ka riyon sa Mindanao kung asa 5 ang natala sa Davao Region. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Gikumpirma sa DOH Region 11 nga 5 ka mga taga Davao Region nga nagpositibo sa COVID-19 ang nagpositibo sab sa mas makatakod nga Omicron variant. Tulo niini ang returning overseas Filipinos o ROF, samtang ang duha kay walay history of travel gawas sa nasud. Ang Omicron case number 1 kay 23 anyos nga lalaking ROF nga naswab niya atong December 18. Nakauli na kini karon sa Davao del Sur. Ang ikaduhang Omicron case kay 27 anyos nga babaeng OFW nga niabot niya adtong December 18 gikan sa Singapore. Nakolekta ang sample niya adtong December 21 ug ana-ana kini sa Davao City. Ang ikatulo, usa ka 44 anyos nga lalaking ROF nga niabot niya atong December 22 gikan sa United Kingdom. Nakumpleto na niini ang iyang 14-day isolation sa Manila, una ni uli sa Davao del Norte. Ang ikaupat, usa ka 28 anyos nga babaeng taga Davao Occidental nga walay travel history gawas sa nasud. Fully vaccinated kini o giswab niya adto pang December 11. Ug ang ikalimang Omicron case, usa ka 63-year-old nga lalaking fully vaccinated sab ug taga Davao Occidental gihapon. Naswab kini niadtong December 16. Sa karon, fully recovered na ang 5 ka mga pasyente. Matod sa DOH, dili na ibalik ug isolate ang mga recovered Omicron cases. Hinoon, i-monitor sila sa health authorities lakip ang close contacts. Ipailawom lang sila sa re-swab ug isolation pagbalik ug galing makabati og sintomas. Ginalantaw sa DOH 11 nga Disyembre pa lang dunay Omicron variant sa rehiyon. Sanglit December 11 gikuhaan og sample ang unang nasuta nga positibong local Omicron case. Hinoon, wala pa'y detalye kung pila ka buok ang nataptan sa 5 ka mga Omicron cases. The increased number of cases may really be attributed to this to the spread of Omicron variant because of its high transmissibility than the other variants of concern. Samtang gikumpirma sab sa DOH nga dunay duha ka Omicron cases nga natala sa rehiyon sa SOCCSKSARGEN ug usa sa BARMM. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.